Ay, warak sa nakuha kong tiketin sa kaukira, sa wakin na. Kapag sila ba sa kaso yung kong tiketin sa kukuli na ba sa mga tayo wak. Ay, tabara warak sa wak.
Eh. Ay, te nakaka-Mauri. Nakoy mi kan te kaya bayo. Ino na natin kita dawi kan te Mauri dahil kay. Ay, era ba sina wagin ako nara kanimauan tairiki ni Borau ino te kan tayo. Punti pa na ni kaka-Mauri nanuano ni busmay nakoy mi kan te kaya ba yon hamboy kay. Kampus maya kime temo ngare. Tukukurei. Sina kain ni Borau ng kami yon, day tanah kora Borau. Sarong kain na kani mauan tairiki. Ya karabe na ba busumay na ko ya kaya may meto kundi the live, yon the Facebook at the YouTube. Yag man nga kami, ibusumay na ba kami dito ba kam meto ko mayay. Isinalukun tarawa, isinalukun kilibes. On tabo kaya kam meto ko the live mayay, ya busumay na ba kami. Nakon nara kani mauan tairiki ni Borau ino teka. Ibusumay ko na bang kuya de kung ora iragin nam radio, kwataw iragin nam radio, wakakani am radio, wakatang makam radio. Ya busumay ko na bang akon de temeron tayo di kayo na nakalimawan ni Borau inon titeka na nateka Joshua. Sabi ni busumay na bang amin Joshua din na ako na mga roni na pas na mga kain na bang na di mga iya ni Borau na nateka. Halin ako na nanganila timeta to at jota inon aratay ni Borau inon na nateka. Imay na sina din ako yun di rakalimawan tairiki. Sinabon na kimamaningan tayo nako. Anay bubogi si tamin Joshua. Ari abun siya ni karuko pa ay rikibati siya bubogi. Ibugi na ni kaben. Pa na mga bubogi ra ni kay di dahil nun na natiyaka. Diday kayo. Sinatataro na bubusi. Tamin Joshua pa na Ronnie na nun tayo kayo. Ay nakakabayay ra. Kita ba ko melayay? Kita ba ko ora mayay? Ano meto ko mayay? Sinakatabuat jawa wari rik. Sinatataro na kon Joshua. Sa buberakin tataro. Sinaboy ko si kahit ako tamera Joshua. Ibukin din mew o temerulong. Ito kora-kora. Ako timeton nanganganira. Si kahit ako ibukin tangay na esan to kimaylora. Si kahit ako nabentay di kayo kasi kung nandi kipangay na kain. Sabi ni ko takin tayo Joshua. Sabi ni ikatauroy na Joshua pa sina mga puro wakin na nabe amteka inon na rakani mewa ni pong gera rakani mewa tayo di tayo. Imanya sinawagin ako na iyo tamera. Sabu busi ko kuna nanuangay daw kuna kaparaya rabure. Kay bunda sim ngayda sa gito ginubure metam. Kuna kay sa kira busi mayra pa na si may kaspo ngayda metam di tayo. Kuna kanina tami minanora pas nakain ni Borau mangay no namteka. Payanangan niya to kuna noto ni metata raw Joshua namteka sina puro wakin tayo. Kakapaya to wari na takin namteka ngana din ko riya dimerung to kora-kora. Pena takaruay amteka na kono mem kantani. Kakapaya na memon na yun karuko to gina. Kararo yun na magulito wari buha ka rin ako na nikakiliwe aron nung oray kinan namtiya ka na ko ilan tayo. Pay kaya na to rin kaniko. Sa king kasi kororoy. May kororoy na si may Yesu Kristo. Ali po ni ngay araw oras sa kamay. Amen. Ay, sinabusimay ya kani beso. Nakumoy kayo pa nanganira. Kunay ito korana. Nakaugira. Inon tayo kunay ito korana. Naku rin tayo kayo. Ay, kan beso sabu sumain kami na kumuhay kay. Kampesin dapat. Kain korbu. Ako kanta ni nga yasa doon na pa mi track. Ada kam na ko imiya na kay. Ano ba? Test. Just one. Test 1, 2.
Rapa bana yakan beso jeni megi ayaki nano kokoraki. Jeni megi ayaki nano kokoraki. Sa mga uri nga jeni megi ade to megi. Ayaka nga Yesu na kondome. Ko ni megi kay kunoray. Me akapay ari kaya kana ni megi nay awatoy noray. Nangkakawa guys, sinawa ni megi sinakin mga nano kokoraki. Kampa sinabakanin beso. Nugunami sinana nga busumay ang kanya kanin korubu. Au kanta ni nga ba yasan na ben tauraya mitra kan korubu yasan na ben nukulo ya kan media. Kama kira kina kumuhay guys, tapos sumayin kami na kumuhay kay kan korubu. Kampa sinaba.
Sheki wakina tinewe po. Onara kataninga nangani oa te pona te ponguraki. Viria ini uringa ai ni kosi. Yo Ay, kanda ba nga yung korbu ni kuna miya nagtamero? Panami nagtamero na ta kamakyaw. Ah, sina busiya kanya kanjo kwaya. Pa nakira kina ko mo kay bas na kanakuara team song. Ay, kanjo kwaya. Kama nakira kina ko mo kay pa sina kanakuyara sina kanakuara team song. Dahil kay manya de nang nakroy kanon roy dahil kay. Kaya punto ba nikikira kay di kwaya na kumuhay kay na timatuan ni kauling tayo na ko ibugin de sande may rayo en ay desu en karawaki desu yon de desu ko di tatan dara desu ane en ay nakana dautana de misina rin nakapungan aki de misina rin sande akin na ni kaparaparan getaidik de misina na rin ko to kayon kaya kaparaparan na ipakan ni kapen ya di batam may sila da masiris irabatam may sila kurakuran ng masiris may sila kurakuran di dapatam may sila tiran inanon dapatam ay tiruro lang kain ko rawawatam on din dapatam yang kay
Kana to ako punta rin ko pati tuwawi tabun ko pati ako kairak. Mangki ko kasi ko ate dimisinan niya pun ko sa na kana ko kon niya buhi tabun ko kon to buhi tabun kita isi buhi tabun. Aya rin de sante ay mai rayo enay de suso. Itera ni suwa de tay. Tumani ngabong. Aya kikirak. Aya kauring dinis ade tumontahin ni masu de tay dikin de takono pong. De amaragin de tumani ngabong de sante. Iman de suso. Kapag sinaba, sa sumaya rin kain di tukwal. Ikanta ikina aran Yesu Akoia o mata ikabere Yaitera wike komena yai Taikina Yesu Ikanta ikina aran Yesu Caro coro aquintero Cacaro ai ai te canganiga Dai kina Yesu Aram te manga, aram te Mauri, aram te Borau nono, o Katantan, o naba. Aram te manga, aram te Mauri, aram te Borau nono, o Katantan, o naba. Taikin mayaw ni Meunga Ay syudan ni Kawai Takaruay Yesu yoy ang ayaw ni Bene Yesu inausu ang napunday kina aran Yesu Taikin ngayon ni Katantan, ay syudan ni Kawai. Nakaruay Yesu yoy ang ayaw ni Bene. Yesu inausu ang napuntay kina aran Yesu. Taikin ngayon ni Katantan, ay syudan ni
Aram temaka. Aram temaka, aram temewi, aram temewi. Kauri nono, ako tangkero, kaura pacay. Aram temaka. Aram temaka, aram temewi, aram temewi. Kauri nono, ako tangkero, Kaura pacay. Ikatay kinaharan Yesus, nakuyaw meta ni kadanen, payitiraw ikikumenayay, tay kina Herapa, handa bakando kwaya, takina Yesu, takina Yesu. Awan ito pa ito wana asinaki ko nan ari. Ni bebere nga kiyay. Asinaki ko na mea kiyay. Dan ari kiyay. Sinaki ko nan kwayay. Takina Yesu. Pa arana emak. Yur patiro. Otira na ari kiyay. Suka ispo me ngayon John naba yo. Ayare pondi ay. Pasinana ko tatakaro ay aran Yesu. Taitabe me antaya ko nan tutukoy ko. Ana makulitatan nan. Takina Yesu, ndongo na rere kiro, takina takaruaya. Tapi karake Yesu, iyeta, katoka iyeta. Ena pun nori ni kaitaro ko. Tapi karake Yesu, taitabe mangaya. To kinde tai, Yesu ena ngani ko kanuangam. Arapakan to kwaya, ditai ngan na yo sinang tauroy. Nakon na de pun kanuan roy tadi kayo, nungoraya kinakanuan tadi roy ayo. Sina katabo jawa wari deke. Teta pada simena yai, ni meta kuma yai nungo ora me yai. Sina katabo jawa wari deke. Sina nga tetaro deke ni busumaya deke. Busia deke tamen jasua. Ba nang daw nira kasi nang tauroy. Din nako inon na takan tayo. Sapo beragi amen tetaro. Tamera jasua. Sinupui ko sikamomoko. Ibugin nam tangira ako roy na koira. Si kaitaw ko kasi ko na ni mga dikipakanya tayo di kayo. Aris na mga rita haraporaw inanon nam tek. Sabu busyo ko tamer. Pa ako nakaparay arabu den kay pun nasim ngay da sa kitaw metam. Kuna kay sakidan tayo di kayo. Abus mayra panasim ay kaspo ngay da metam di tayo. Pa sinatawroin nungura am teka. Hindi yakin na ni parawakin tayo. Sabu busyo ko pogiran tami merori. Pena ko na nanganira timeta to at yota roy jaso. Sita taruh begitu wari na tiakin am tiak. Pakunangan na timerung to kora tininukoria. Pena takaruay ko nta di kayo. On tabi ko korake. Nakono mem kantani. Kararoy na makurito wari puak. Ari nakona ni kakirbe ya ron ngoray kin nam tiak. Nakuren tayo di kayo. Akakapayera may mana yun karukotokin. Payakayera taru ni kaniko. Saking kesukororoy. Mehani kororoy na si may Yesu Kristo. Ada pun ngai araw ya, oras sa kambayo. Amen.
Ya tapakari kita panan ka Mauri na ko mi ara kora ki mayon nambu kain takaway ambu ni kabane kamno ko inanon tatay kayo kan panan ni Mauri. Ya ka Mauri na bang kami ana ka mangora yon radio yon FM 89 ngano bo ko kina pa inanon tatay kayo Mauri man dita po na panan mangora yon tatay kayo. Idi matona ban ka Mauri to kora kaya kito kinongora yon na Facebook live na page ani Adventist Hope ni ko tagi page ani Girbas Hope channel. Akan natapos kung nanda kayay, inanon tatay kayo. Ayo tayo kayo, sir kung kanan dara, kanimauan tayo. Inanon tayo kayo, sa sunar maroron, tiyo ni Katantan. Tiyo ni Katantan. Ayo to wana tiyo erang natak. Imana yon say na tiyo erang nibubura kaya yori apun katubi binabanteraro am wanterang napapakikay. Iriyon wawa teririkin nako. Wawa tanga teririkin nako. Ite nagi takatiti ayo pa tuwa na takatiti ako na noraki. Kanano pa kuna konte space yeta. Isinan konte on nabayo. Tetapo ayo ngaya ako na nora ki may karawa. Pirin tiyo katobibi iyon sayna. Wabu imeto wana tanga te kilomita abagina. Ya sandi ki tiyo ayo batit. Tetapo arang nataki ya tano yaba. Ya pun kakawara kina pen katotay. Nikat nora ki the Great War of China. Ane teba yarang nataki ay tiyo ayo. Dahil kayo ay tangin ba? Sina mga manang akong tiyo to wana nang kakawa kinap. Sinanurat tayo kan tiyo ayo. Ito kina kinanon tapay parang. Ayo pun tiyo ni Katantan. Ako ko marisay na. Ikaw ko matapar kay garang na mais. Matiyo. Amuan tinang kakawak. Pinariya hindi kayo rin nanon tapong ayo. Ito kina kita karak. Teman na tiya ini ang manang nako Thailand. Tiya na yun na Sandra Gregory. Ano yun, iman nga ba di sarili? Sarili, tatata ni matang, the English, tatabo Thailand. Yarang ni man, ni mamakuri ka kay di yung iran na yun. Ang kim na yon Thailand, kaya ba, yaro ta kinabanta ka nga. Pa, yapene na ba naman eh? Ang kim pa na naman eh. Yapun ng kananuang. Yakatayin kakaya na tara, yatang hindi pinangukirapan. Mayaki ko na bahay pun na kaya naman. Okay ba yara kaya naman na tiyo mata. Tiyo mata ayo ka nga. Kain tekeng. Tekeng kakabuna ko ito ng truck. Di truck ka di kamanging aramon tinang taburok. Okay ba. Tete ato uway ba ako na nangan na tuwa na tanga the pound. Ari ako na kaya na bakanto ka na nugirangiran. May inasiya ito pa yan. Nabusiya pinawusa. Hindi tayo Ata ba yayo? Tibubuha the kilogram the cocaine. The drug karaman din ang tabuag buwutakin na. Inawas sa may Thailand nako Tokyo saban. Yan na ba ito kinakaya na ba nakangangay mo na kanano ba ero kung nakaway na the drug kan. Yawas sa tiya inayaya ni Sandra. Ang kiyas para ko nasun kawan na Thailand. Awag ya pa yata wag na ba yung Brisbane. Ang kain de custom. Yari ka na banta ka nga na yay. Payasan mo dati pa yaman din ang tabuag yon Thailand. Ako ko naan siringag. Suwam na ba yay. Ako na yaki. Ko naan sipan ako. Wapuy man ima watirik. Hindi karabus. Awag ya bayar kinta ka nga tiya inayo. Yakaburiyak. Suwana yakabibet yakirik. Enang akikamatiyak. Menangan aki. Wapuy man ima watirik. Hindi karabus. Ayakaburiyak tiya inayo. Yon Thailand. Suaswangan na yabubusi penang kapanya na tim kaburiaki ibu niya bana. Okay ba ako ginako ingiran diay ni Sandra? Ondo ko na ingiran. Okay ba? Yaro ko na ba nakaparaburit do may Thailand. Nakon diay na iyo. Ano no nakiro ko takaparaburit na yero na ro ko na patakaparaburit na yo tanani burin. Yon gilibes, idon the resistance. Eko na kontain ti no matatuan. Ako na kay no matagi de bure. Manda karabusa. Iya ka kin na bangan ni Sandra. Yaro ko tipe pa nanuang may Thailand mayroon duya. Yakay no matak
ni Sandra datayay. Raw kana sakati sila kintay kayo ante ya paire te pa yes awe apure. Ante ya paire te pa yes awe apure. Yang atakaway. Ita ko takan na baka utubi mo ano wa taki pa na wabi man mo. Yay takaway ya ta ko tiama ta paire yay. O tukina. Puni kaway ay kana kontemeti. Datay kayo sinaro ta kan te pa ya desu amandan kakawak. Kana sa kabaran ako teswa tira teswa. Ita ko diri sinare pateswa ponte pe paire bukin naron tuwa kini meu. E karawa ki ronde tau te kan tero pa na kamatuan na kandaning. Ane the definition yon teswa. Arang ini may suwa yon kinibas. Aga satay. Tuwa na teswa ibukin kabubusin takaway. Wagi ko na ndiyon nolobui. Demara na uwo. Wagi ko na ndiyon abui. Inanon takawa. Ane tuwa na may bukod na basuwa. Teswa na ba na yatagi kinibas. Teswa ibuki yain eh. Arang ni kakawag yain eh. O kanano ba kuri yain eh. Kuya dari kamera kia. O kunan ka buriak. Detay arang man na banda karabus. Ane na ba teswa tuwa na ibuki ni no matay yain eh. Yain na ba teswa tuwa na ibuki ni no matay yatanan na tay. Ikaw waririk. Ane teswa na ba kakawag na ba. Iyon kinibas. Yetan na ikan yay teswa takapanen kakawag iyon kinibas. Arapun teswa may ngatap. O teswa na takapanen di tatan suwa. Iyon kinibas. Akiyari ki teswa tuwa na. Eri tata na kon teswa may ngatap. Mante tayo kayo. O yay di ki teswa. At takapanen di takayri ki na kon suwa ni kapanen. Teswa may ngatap. Teswa ibukin takaway. Teswa ibukin tausu. Teswa ibukin yain yatay. Eri tata teswa. Pabukin tera. Babukin apa enak ko pun mayroon tuwari pun ngaya tau te kari karawari yeo atapota arana. Raw. Kana steraron mo andikin ta yensua asan ori ngayon ta bongayo. O te kinaki wen ngiran na King Alfred the Great. Pa yakaman ka po nga na mangan na ko ta yensua. Masua ay kami na inon ta para. O yakapo nga na pasuan buritan. Ya kaman kay ko itanan suway kain ka ba ni ko tagin basuwa ka tabuina iko sina ba ni kam makuri na kon suwa ay anong raking kay inanon suwan de bongayo yon ngiran or yak sika bongona ngiran may ka bongona napay karang na mais de on nabayo tawayo skunan gadete sila na ba yakwa ba yakangan ne yang makuri te suwan kanaro ba kuna karawan sila era kay sinasuyan tapay para kana sa tain de bowi Yoring at tatay eh. Ikara kaya kinapaway, yung anak yung pepan ka bawi. Yara kung nataman ka bawi, beso kang iban na tayo naman, so ay yun nga mga inanuro, yak yatay, patira ka wain na ka bawi. O yatay nga niya. Yeso ang kung nasuwayan, tapay para kikuwak. Imahin ako ang amgoses, o ang isikira, yak. Ay yang kaya isuwayan, tapay para, ay ako nori pa yakin ng penintagin ni kaman ay apon na kaya na pamanan ande takanga nga yagyaday makonoria ande de sila kaya kunan kaya payara kay sinariya insuyan ta para no saki sigibugin na ba maka tibog ya ta para kay utak na untapon ka bawi o iso ay kuwaw may bugin na ba iyay suwa inano na at kapanen kakawak na swati aswagi de buina ande bugina no kuwaw Amay siloya isira ginia. Kamata apo kinapayara kaya utak de para nang tamon ka bowi. Siya kinang natay. Tira de so mera kanang banan tatay te penal code. Ma akya tay yay suwa tanan ka banan kakawak. Inanon tabay para. Ayo ta kan tion katantan. Asin ka matabay inanon tatay kayo amanta kakawak raw. Katantan ay katabuina. Temo suwa ka ngay. O tiya suwa yatong tiya kay ka banan ka ngay. Boni yo ay suwam ngay. Ay kosi na ko kumantia pare kubita may nanon tiyaw siya tero na kitia pa yay kona tay yeswa na tiya suwa teman na irareku ane temoso suwa namba tuwan eta ko te suwa namba wawa kona tay karawa ampay te bawa ekharak o katutungan te pay te wan ari karawa yeta o yan tiya pa inano o ari yan tiran nari yan tiya pa kona tay katurububuan po perahakin ako iya. Ane taka wawan suwan. Suwan ang bawawa. Kanawan suwa kita buina.
kona taitoro iroia pa tia sua itawan na nga ia ya suam ay kara kya po na yabuaka tayenta may iroia nas ni kara ko te katendero matakaro na ikaribay o yako yanga ay katangira iman tawo tek amen raw konorai o yai te teka ni kara kai ba konori ya to kora kai ka aki kawa kin suai kai o enere ke bona may iroia yakarik aki muias na siya masibuya enere ko te teka ni marayai o yai Mekangay tetekan, mayako yanga ikatawaw tek. Nano na kunan si pena ko terikin kayan, iru ya teroro ari mina. Kanano pa, mga pundi niya takawa yarori. Panatawa na suat yeso. Itaw ta katenuan suwa, kuna tayo itong aran iyo ay suam ni Bakanderia. Payakita iyo, payakipure ani itong aran ni Bakanderia raw. Kunori ang tataya iyo, ay punterorong kay, makunoraron to karawa pirim nuyakain di. Tetapon karawa pirim Mario Hollywood, madara. Ay punaki angan kay teterayan tiyaso. Kang ay po baim kita ay po wem dira. Oh my G. Yan ako napat kuban ako han. Kwato ngaran di sa kami way ba ampay ni kuban ako. Ani te pakandiri. Kupakandiri aran tiyo amat monderang nikakawak. Monderang nikakanat. Ito uteso ng bawa. Kung nauring at tapong at tapasin tabuya. Ono pong ampong inumaguri man kasama kuri. Matakay si pong anatapa si Yeo ay aswam. Raw, takawan suwa ay suway pa ni. Kuna tayo maguri ay tauta na. Ngoy manasim teman, manasim tiyain, maam toro teman, maam toro tiyain, maaman, maamuirua ay nanon namo. Raw, apanin tapasin ka pa ni kain ng mouse. Sagsing ko ngoy manasim, ngoy mabuya na sim kanano pa yay tiruan ng mouse enatabas na ba ane kanuan tekawan so pa karawa iyo na naba mapain ka ba na kinano ya no pong mga yare karawa tapong nga tatabas iyo tapuya ane bugina pa yara kasi natabas pa karawa iyo na naba no tatabas si kauring arawa yan na kairiki pa iti so maka na ni karikatiwan naba iyo ngayon ka ba ay kasi meon debong ayo. Itaw ta kanima wansua kuna karini hatamam masinam. Ayo ay namba ni mewa. Asko ng bawa ay namba ni mewa na tayo ayo. Pwede ako ni pasampung yun tiya payangan ko iyo ay aswam. Raw ayo te payaran kakawag. Sinariyain ka rin yara karo. Sinariyain ka rin yara karo. Payapunta ko to pay para. Itaw ta ko na wansua kuna tay ka matay ka mata. Takay suwansua kuna tay yun ni mure. Tekawan wansua kuna taira ke kuna tay kimoa. Ngkay tay kay ya pundi ka paita painta kakarot te kimoa na tira. Takaruay wansua kuna tay ko taron rom tero ni ki. Konoria ayo te pa ya kuna ande kin kay te bowin tay kay te patay ko punti ibugin te pa ya bure. Ako kuna anto kani kay ay. O kanano po ko bugin na teman na. O tay pun nagibure. Kuwari kin kanten desuayo. Kuna tay ko taron rom tero ni ki. Inapundi ay kuwam cautious sa ko tagen. Ay ta ko takatabuin na nisuwa kuna tay mataya kinanaus rom. Kuna tay mataya kinabundom o naturo teman mana turo tiyain anako anas o to pay tuwana e na pay rom. Raw yapanin suway katabuin na. Kanako pay ni suway kay itiro yum mamusu mam korakin na tay. Kumanoroy kanano po ko pay ni suway kay. Ay tako, ang kaya sentete na mote yon de mga resina yon yang na wawa papa, agi papan suwa ke tebuina, agi papa agi sibu, agi akoreki taponi painti aso. Raw ayo te paya pon ka tere ay kay te pay para. Panano na suwa ke tebuina. Ikuriti aso anda poni paina. Ipon kuriti aso anda poni paina. Hapagin tera. Arang kakawa ki ron aso. Erang kakawag suwa ke te puina ron dia so e akiangan mote te munya waki pena kore suwa ke puning haya pun korea nda pun baina o te ba ye ma karo suwa ke e suwa na kono mote ba ananek inanon dia sin perita ananek inanon dia sin perita pun te tabar te ba ye man te tabar iri terara re memene non to man potak e pun te ibukin na kain to kanu ya dia so nanona suwa ke te puina pun androy na tauteka dia so Moni panta kakawak.
Apon ko taroy rin Yesua. Suwa kita buena. Pon si tapo mat Yesua. Arang kakawag suwa kita buena. Inanon diri kay kabakan ako at umayenga. Nagyan Yesua. Pon tita buena na yay tiraw. Metatan kay Yesua yay. Inanon bubuan diri kay kabas. Yasan di kipanen. Timoyeroy. Timoyenga. Kita usu. Timoyenga pon tita buena ako na kunahan pilin ako yayin. Karap ako. Katano ko. Ako na raw ako na taniyay. Datayara ko rin ako yayin ano mo yung ako na makinatiraw. Mati mo yung aroy. Tingan tangiram mati kukuray. Agari katakanda ni ngayon ng dosu. Yes, sandi kita mo yung patataboy. Kuy ko taki ay dosu ni kapan. Mati ka na no kawag. O wabuy teriligin ako. O yes, sandi bitag. Kinakin mo yung inanon ta ko wabuy matawan ng sensure. Iyari kita mo yung paite merean bubwak. Iyari kita mo yung antayin ng paite tapon kaunti ka. Wow! Kaunti ka tambahan mati ay nawate. Yakay nita na nga yaba amak. Yaki raw ito mo yung tanong oran tayo kayo. Babugin tara. Yes, anurwa kaki. This one. Yaki ba'y nagisuwa kita buena. Andi mo ginayaki raw tiyon na bayo. Kung oriyan kaya tayo ito pong ngayon, huwag inang kunan kariyay na nun Diyos. Iyagi ka ngayon pa tayo ng kuroro ngayon, nasuna ba? Bilin ako na may daw, sway man no kilira na pang kain, karawata tayo. Ipon mo tayo naman, napayataw ba mo ni naman, imeuri kinarin, inapunda ko na iwan, kakaya tatabuan na ako yan. Ayan nang kaya ro yata ito pong ngayon. Asino ko, oro ko naman nakita mga bilin ako naman nakira pa tayo. Ingan, ingan na iyo. Kuhagi ko na nori yan. Sugun mani nanon damo yang babugin tira. Yaki nang nori damo yang. Yaki kau nga damo yang ito yan. Yaki na makinan tetangin na rin hindi kinanon damo yang. Ito yate. Ang iya na bangkain damo ngayon. Aso ko tanan na ini ba tanan single mothers. Ay ponsin ay kaso ko manasi yaki at amayan. Patoyan na kaya tamayan. Ay mga nakon kakaya rin kita man. Kaya mga nakiyarik. Andan kayo. Ay tanan single mother siya may sinaban. Babugin tara. Yes, an urwa ka kita suwar ito po yun. Andan bugin na. Punang iyakaro ay arang tabi yang ante pa yarin na ko yung yarin na kung kayo nanon mo yung ngayon ante po ngayon. Kunori pa ay ka aro kung kayo tanan technology ay ka po. Ang mga wusi ka nga nga rin kinakon mo yung nga. Tetarabon. Ari rin yatay. Ako mimi bakwa ko na natatapay. Yari ako na natakwagin na. Inanon da tayo wala madora. Wa mimi ano ko meta ko hanang ngari isinano kun diaw sin tetabu aroge. Tetarapon. Ya wosi baye ka mimi. E ko nan wosi baye ka ro yai te kan dia so inanon na ko nan yena bete wala wala da baye para may na babaye ka nan mimi ya ko nan de kina pa inanon tetarapon. Kapando orang kay teror ayo yara na ki teror ang kay ayo pa teror no bo barak. Ay teror no bo barak. Ay to pa yakikiyan. Sibun nori ban kato ate kana ona kong ke te karo ato ko sibo na man nam mabis ko mga ron diaus ko parake na ban on nam terpon ay teroron parake ay sak teroron tararak dataron akong diaso may teroron parake na terpon awan ta ka nga raw paibukin na ba eware ke kura-kuran deswa inanon diaus so inanon damoyanga. Ninanon da television no da internet asan din na kung may nga ba erki may nga ba ite tapo ninyo awa tibi ni puri ato buaka ay kay bay ay karik inanon da may nga da tay ay yara kita ka nga da boto no mate yang kura-kura iro na kabonga na anda pa ka uway kapo o yara ke iro ya tarante ka keru mate yo awa matera ano raron temakurin yo awa konori hangay yaro konori wage ka wawa ginagin tetam nei ayaro ko igiribas kwa mimi ako marang arang dipasa tay atagin ni na babay dari ginta kaway iri yata na baygas woo mabaygas konori bagya ay buni bagya ro itande bro bagen tetami ya para tanan ay kay tayan ni bitak inanon de me way mete pa yan ang kakawak inariya indok kura-kuran teso konori kay wawang kay tayan katay matayan nanwan meu aya kay tara inanon de mo yan yay tara rama yay tiyagi kwawa o yay to takanga ngari kito wana ako na bakari
Ikataw-tawa ba? Titeya te wima tanuana riki. Ea sanori wabubu tanga makurin niyo awa on the television. Mapirim niyo taki ma abu itanga ate siri. Nanon ara korak netay asan banen nonori aga kinwagi kay. Anori in pande baka way kabo. Ika sa kabongan na ingairan detay ayo. Nakianta pa yarori ya kairira on tiya kinakora boton namata nakonanon timinutak. Akora. Kunori ayata utabotan namata ayo. Ponnawiyang wana kaiday. Ata kuamata ponnake ana songo to pa yakona koroya. Ata kuamata ba koponi no amata ibonirom. Ani yon makina ko inano na open tena no bab. Anda na tiya katara bakaw. Mangin te bodo namata te bongayo apon dun makina ko ino wana ay. Apon wa kinaro na riata ko patakabanan tamaro. Ita ko te atamakoro na wanu atake bana isua. Pa kamaya te ang nunikia awana taya to ko ganans. Kunori raw detaya yo setena ki nununiki man nunika tera. Nunika tiang. Sunika tiang aware sinataya man na wan to ko ganans. Yeah. Ko nori ana tera aristaya ngai arisunikan tayo sinataya tetay dawan. Masanori ngai sakamantaya. Peku. Yakaman de Mayangan te tapatawana, take it away kan pabugina. Payo, sasan nuni katiang o sitaya dugogan nan san takanga ngayon te bodo naman te bongayo. Sasan nuni katipain asina yuawa yay. O sanawana na ba? Pagakin na ba? Magurin yuawa anti on na bayo takageru takabubu eteranarik. Abanindik. Manakyan suway. Teraro na sanang kunahan Katantan wan meway karori no nuntion na bayag roiri do the tairiki kayo. Kuna kangan Katantan wan meway roiri. Inanuntion na bayo ayang buwag. Sasan unika tiang o sa tayo dugo gandans. Kuna kangan Katan ayayang una masibum. Kuna kangan dori inanuntion na bayag roiri in the bungay. Ita ko na koso si Yesu ayang kakawak. Sinanuria. Inanon the tairiki kayo. O inura tiyan na teman na bayaki baki inukan karaw. O ino na tuwang kiri o yak tutok. Pinatekin na ako yak ya meka yon tip. O na ko yabotan namata. Gabanaya mabaronga. Matayan tete. Manatan namata. Ayo to pa yero kung tunungurong ang kakawag sinariya inura. Inanon tatayo. Erang katabiyak tunungurong ayo. Aki-baki inukan karawan na nanon. To pa yak katabiyak na kung tabotan namata. Ano to pa yak sinariya yakin na. O takot tayak. O kanga ito ba na ako kam na makatiyaso kam nangan na tinubok. Payaro ko na wano musikita. Raw, ayo tatay sinangriya ni makaya itiyaso. O makan tiyaso. Naroon na tiyakin na tinabakaw puntyong nakon na naswa. Makan tiyaso pun inakin na nun. Kam na taro Mauri Atua karaw naba mamaraw makubra kinran. Raw, kuha kinura tapay yarang ikaw makakinanon na nataya tapay para. Datayay. Satara yarik. Sinatara yarik. Kam na makatiyaso kam nangan na tinabuki payaro ko na awan ng musikita. Terong wayo ikakate sila kiyon mewagin ang teroide. Bukintira nga yarang ni kora tebure. O tekakiru matiyo awa ito yatabotan namat. Bukintira nga yarang ni mais tebuaka. Bukintira nga yarang ni mais suruakan tesua. Raw, ire kayo matakanga yon mewagin ang teroide. Payaki mewagin ang teroide. Diyan na bayo. O ito musikita kayo etera. Pasiriya ini bukina kingaira ni makuri ay kasikaroy. Ito musikita ka ikaw dati mo yung koki ora babae ni bukin karawan teroide. Ayo ito pa'y asiriya interayan ito po ngayon. Kuno ori ang ngaira. Sagi ka ni bubukina kinupaya ikari kinakoira. Kanano ba ito sa manging giyaw ngay. Ngay ipon kinimanging babukin na patamaw. Tisa kinimanging na taraya. Wakaragay yamang. Sikaragay yarangan ito po ngayon. Ngay ratanan na tayo. Punti sa manging tamaw. Ngay na manging na. Kanano na pa ayo ito pa yari. Ayo ito pa yan ang karano kawak. Siya ko na tayo. Patirayan ako na hindi kinakoy dali. Marawso na kung tapong nga nga po. Teturak. Kawagay ka teturak. Baso ang imina. Teturak. Yan ang pahin na kinapariyo. Teturak. Nikilagay sa nanoko. Teka manging haramuan te boys. Kanaro nung kwapon. Tungin na bantiyaga. Kitungko na kuminantiyo ang napa. Kanaro na ba ito ako? Tisa kaburiyakin ko. Ngo eh. O ako ito ako nakangay na ba? Ikaburiyakin. Babagin na pantisa kaburiyakin na ba tamaw. Okay?
Kita sibu, kita kain na usu. Apo ni meu buka kain na usu, ngayon sibu ni mimmen na karabus. Te ba ya senari ay noria. Te bodo na mata nga yaman na hinano, punto bodo na mata yata ko ba kunaki bukin te ba ya ko karoy. Ay ta kanano kawak. Ay te ba ya kanano kawak inanon te tairiki ay. Te mo sikita ka yes, ikaw ta te mo yakok. Rineri ni ay karori ya siri ay ni karoy ngay te bodo na mata te bongay. Ana suat ya suaro puni nga ya boton te roiri. Te kay ni pairen te mo sikita ka. Ita wana te ka Yesu. Kam nakatete o kam namakuri na yero yamata ay kanang musika kita yan suwan te inomata. Teswa suwa ka te buina, po suwan te inomata ro. Kana sikapo ngana o sina inomata yay, sina inomata men baye ka akiri yay, baye ka kamamat, baye ka akira uya kain mo ngara. Nasira masibura. Teswa mwanda kakawak. Wana tay ka mate yamata. Ro, teswa ayo etete. Sinaria ni no mata ngai no mata. Teswane ikati meto aron tapun makakawagin te meway. Ita baka muri nga dongorongon te tama ituana. Atama ituare. Andahin ko ate. Nini yakin Troy. Oya mate na sin tuare tuwe may Troy. Oya na kon na narapatan na. Sini nga giruan tuare Achilles. Ang kina ko suwaso ay teka tuwana kana ko tunumane ayo nga iri ka patapay ni iri. Ata ko kuno ria pun nasi utuwai. Mante yari ikaro ko yan diwan naba ayo. Nikaro ko tetay. Ara ko na meon. Monte kakao kite meo raw. O ando bukin na teso ka kuna tay ka matay yamat. Pabukin na pa ilang kakao kite meo ayo. Pati meo ayo pun na pa intangi na tuwar mandiria tata. Kuna tay vena ne pure. Ayo teso na ba monte kakao. Teso ayo kakao kina tapun makakao kin dosu. Inakatim to a dosu benakora. Ikata na tepa ya katia arang ni kakao ki atusu benaki kona anuruaki. Kona taira. Ayo pun suan tayo na mata na ba. Kona oriente pong ayo. Ya pun nakire karon taira. Ya pun na mata taira. Kupun karaw ko ni winimini, ma'am laptop, ma'am telephone, ma'am iPad. Ako na kupun siba kamakiyan na matang tutan. Apo. Arang iba sisi tan sino kamat ke. Taan mama nang araw ragin daw siya ka man tawro iti. Di ba pare sinatara-tara ana pa ito. Man, tiyon na bayo iairat yan. Iairat yan. Pabukin nila ay yake suwa ya wari ka kura-kuran suwa kita bukin. No, wayo ta ka mga kanano ba sa tayagin ng kay. Ano no kanano ba iyay girisan na yata ko ba age man nan suwa. Ano no puning ay yarigin kay takahan ta bong ayo ba bukin na ba. Sasan kakiaman nan deswa. Yuanan ke yang anak itemi ay noria ba kau ka kimane ben teswari karawa ay nora sinteperita. Inanon teman ya. O kamatay ba inanon te sinteperita ni suwa ke te buina memena inanon. Nanona te pennari yang anak ko moti non teswa benati ya yon te ba puni pennan do yari karawa. Nanon na te akin na te buki ay pera. Mananona irang kakawa ki teswan. Pun putun do yan atau te ka teswa ikarawa. Monte kakawa ki suwa ke te buina sinariain karawani yang oyan da tairi kayo. Payamena anaswati aswa inanon asin na berita. Ilang kakawakin na. Anaswati aswa punan na nakaintukan uya di aswa. Itangin ako na bebe di aswa manda pay para ba enariain kawakinak anaswa. Tamo sikita ka mataswa pun makoron tuwang kiryo. Ay kay pay karang kakawak. Pasi tamo era bato aswa pun kaya angakyat yang uwan na bato na ng kakawak. Kasi natay pa pun makoron na batuwang kiryo. Deswa. Siriain natahan. Tirata ba yakaro ya deswa? Ayuan na maguri deswa. Ane karawa ya pure o ikana ko deswa. O punti kana ko deswa te pure. Raw ayo roy. Kana ko kana ko deswa o ko pure. Are nano na pun turu deswa te pure. Ani roy na definition te para iron deswa. Ponuruakan anaswa deswa. Ita ko teman na noria iyagi kukurain na umere. Mga yarian ako the weekend, mausa ko robog. Okay, taka nga nani, bukin na papun. Buon nano, yay ka woman. Meta ko tapay para, ko na tay, yun na ni puri. Ane, to kuwa uwa, tayakin na tapay para. Aki atokin na naswat yaswa. Takay ni pari, bukin terori, ya ko ta tapuri, o kati atapay yas, na kaya kaya yaswa. Ndabong tuwan. Monte kakawag suwa kita bukin.
Monte kakawag suwa kita buina ro. Ana suat ya suwa punta kaway na kontino ama to kukuray ro ino ko. Kanaro na baskan kare kaya kukuray inanon moyang ana inanon narausu sinariyain ngatima to ate suwa ne pene meu inanon narausu. Tetangira ya gitu gini kay diri na kontong ya. Ata kukirisan ta mang sagi tetagin na tesuwa inanon naraw mandap. Pasetagin ana tangira tesu. Sita po na bayay ka uway kay ako. Raw. Sita po bayay kay. Sita po tetangira. O sita po na tesuwa. Ito ko na tayo kay Yesu nga nakamtangira ay o kam na tumin na uso. Monta kakawag tesuwa. Yung pantagin na Yesu kanaro pas tangira sinatumin na naso. Sinatumin na naso. Yung yabay ron tesuwa. Saki bugin kami awag. May bugin na pa yasan kami awag. Saki na ron na pa ko na kami awagin tesuwa. Tesuwa. Tiba yarang kanga ngade kena hidur ba si kanga ngaro ya sina pun kawa kena tesuwa pabentan pun ngair sapun ko ko tiya kena tesuwa neiwa ko pure tennewa ko mga pure na saki konan kare kita kami awa kena tesuwa pasipun nagi konan do kon kororo kena tesuwa metau tesuwa ini ke mga tapa ini ko sa sen kami awa nanona kanaro na ba ko kami awa ba ya sen tau te ka Yesu inanon meum tesuwa yo automatic no sina ko inanon meum ko kawa kisuwa. Ya kira ke bakawan min kami awak, mere ke bakota na kwasan kami awak. Ane nanon doy deso. Tapi man natak serang nata yang ada seta Yesu ngai ra kirisan. Sakit tapi mat deso. Ya kakawak deso. An penora na ta kayone. Nderta. Demoni ona tama korona wo ate ke betenu au. Awayo tiaro asetaira yai pasipon na taya. Kanaro pasata Yesu, kanaro pa kirisan ngai ra. Kanaro pasata Yesu. Sinaria na taya nte ta kayo. Ayo tiaro asetaira yai pasipon na taya. Ngai stawa na suana ko. Ane ka ngai iya taya maya kita wana so. Ponte sake yang ngai. Yakin mena to kwa na no taraya. Erang mato ate ta kayo. Mapon kwa ate ta kayo. Sikona antok ba kirisan ngai ro sake kawagin suwa. Yakin mena to kwa ro. Paya yairi to ngaba mateswa. Kana seta Yesu, seta Yesu, sikawakin suwa. Sikawakin suwa. Ane kanga yata ya maya kita wana suwa ponte sake yang ayo ya kimena to kwa irona. No. Tira o intapen na suwa Yesu. O intapen ana suwa Yesu pa yata ki deburan deswa. Deswa esiko ko da debure. Maya ki ngata kame waki. Tesuwa ngaire ki para sarere naron na dagina gini karasa tama ko denu wa bimau e kairiri ni kanga ni karo kwa sino ko ironi Yesu warere kita kame wa kirona anna na maguru tesuwa ere ke mga tisa kairiri ni kaya ta kawaira o ni kairiri nakon are sina kame wa kirona Yesu anna na maguru tesuwa ya bunsi ko kata na bang puri ako ko to ko na maya ki kona ni kame wa menan kakawa ke na maguru na ba kana ko nari nano ko roin tesuwa ko ironi Yesu wara bunga ya to ko roi. Kana ko kage ate suwa o yake ate burangan nano ngana yake ate suwa nano yau kimarawa yau kite kimwa yau kite benene bure yau kite siri ane nano na kana na boko kage suwa ikate buina pare apun te kina kiro ite kai kai erang ni mata tan te para makana suwa kage ono no sapun kage to ake sau ngoroi pa ni kapena ikake roi eta wiro mi suwa me yake ate buren yake ate suwa. Paya kita ate matai ngito ya kikanga itesua kona tai matai ro se spata ate matai gisware ki antesua paya tabwa ki te matai se spata y antesua sana orang ada dione mak yata utemen ko ni mak ina ba ko ki kaina no tesua nano na kama una ana swati aswa dione mak sana orang ana kaya ka bauro e kaya ka ana bauro irom tenua te ki bana teni bimba to shuru atesua ya dione mak sinak mas katima to atesua ro itima to atesua ndioni mak ya guru atesua ndioni mak ya mato to ariki o ya tiriki ane to ko wasinaria natayan de bongayo pangi angi angai ata ko bai siti oni mak ko ni mak na tesua ko ki kawa ken suwa ane te bai kawa ke sinaria noria inaron te tai ya ta ko ba ato ki suwa ke te buinang kero ko Yesu. Nora na taga Yesu ni mata yun mago tabi maisua. Taita ko inanomi pairo ko bandaka ki teso maburabes. Yakiro ko bandaka mairo ko bandaka ko robo kena. Yakiro ko Yesu
Pinauro tesua. Meron ko ni mewa kina tesua. Ayong yaban tesua Yesu. Tesua ekosi pekas kay nanoy. Erang kakawag. Pahin ka ba na kay nanoy ni meura ayo no mek. Kakawag pa sinatay yan tesua. Monterori yan aswa iyo ka mewa tatamnay. An debay erang kakawag na no meura ndabong ayo. Iya ta ko pa yage aswa ke debuina pa ay suan detangira ikaw wo. Kotangira tesua. Kotangira rom. Yesa. Kwaki kay nanoy tesua. Sinanora tetekan, ban tetekan na baka wari wata gudun temen na tiyama tayo nakamani ya Yesu. Mata yo tumakuro wab me uwa tinipi me ono na kon nabuy. Ata ko Yesu na ko ina kuna tangira yeo ay swam nanom ni kabania on tam name ni kabania on wanam ni kabania. Sinanora tiki boyo ni kabania. Mo ate suwa yo ay kora. O yeron na para taka uwa ka ngai kuna tangira rom na yeron tangiram ibo ni rom. Sinanora kabania teteka yo. Ipene te suwa ma ya teka brabes. Ndaura kin suwai ka wowai ka ro. Ya ta utete ka yo ngane ba ai si wowa de suang ka ya ka wore ke ba sa ki de buina ba ai si wowa. Ko tangira de suwa. Ko tangira rom. Tirana no nan. E ko wowa bo de suang tangira yo. Ya ki Borau. E te akina ki kai panoro de suang ka bane ko nan ka wore ke akin te ka si to wana. Ata tangira. Kana ko tangira suam. Ko kawagin suwa kita na mo suwa ke awa ona tai karo ta bai de bowa karak ona tai suwa na te suwa te man na regiu ona tai tongara ni yon pe kanderia ona kawagin na te bonga te tapas ta bui ai kai mon suwa ai kawa ai kai de ke na tangiran te suwa kana ko tangira te suwa ko koro ai kawa ai kai ko ki aswa na te man na irigina ko ki karo ampai te bowa ko na mata na Mauri ai irigin te suwa yu ta tenua ko ki ato tongara na teron pe kanderia tagawa ko kawa kinana bonga de tapas in tabuya akan ni tangiran tesua numuan suai kan awai kan suai ke ni kira na ke noa suai bugi erora una karini atamam ane imerena matamam ma bondom ni kai kai na maus kai ni karini atamam ke kuna tai kamate yomat kuna tai ida yana pai ni kapane ka ngai da merora kana stangiri erora saki koroi pai kai awana to ko ngayara tera ke dangna aperen taura ki suwa age kein nai ka wo wai kai posita bo me baira ka debuina kai debuina baira ma sine el baira ka wai punna ne roi de bayana no naki ya ki urua ki suwa ke debuina apo ta ka kin summarize ina no wo wat de suan tangira ibu kin de suwa a de suan tangira ibu ki roro no mat ya ki boy kan te tangira e tangira de suwa orom no mata pun kan on suwa ke debuina ya guru suwa ke debuina ya ta ko pa suwa ke debuina pun kan on te berita ni kawai o ya ke an te berita abo a te berita abo ngai buki ya kirisan de bongayo raw kana sinora te berita re te akinak sa akin na yang ay mayroon ni Yeremia te makoro te ni bimatuan no te ni bimatuan sana yan naroon na mga te akin na bauron ko te Yeremia ayo te akan te beritaan kakawong te akan te beritaan payo te berita re kamatua Yesu undarana ay te berita ayo abo ibugia tanyo na kay kabo ay kirisan no yuta ya wan tairiki ha matan ka bane ata utaka na payo te beritan na koroya mate betara iterara imin bonga kay ponda na taka yo nakarina ausua inanoya on na koroya inanoya on narki baswaya on narki bawo mata hoya sinora kay takanda ni bano yaki kasuka kiti suara de buina ya korea kinanon tio mata e maroka Apuni ay tapay ako na songo pa apura tapay ako ray. Papukin tara. Yes and Korea ki beban nanum desuara de buina. Yay tena makin ilaw lang ay rama tena ko na hanan. Okay? Eta ko ne imuinan. Para apura. Ngaya lang ay rama tangan ngana ba sinang kangay. Siya kang angkan ng ay ragilisan. Pare kana sa mga bunura te tayo ang nakoroya matepatare iterera. Nano te perita buwa te kan Yesu ari kamatuagin na rana. Punti tirara na ba te akin aki. Ngayon kan na ikagirisan na ikatano na mga kinubong ngayon. Sa po ni kamatuan, no ni mga kinigirisan. O yaki araran te perita buwa. Papuni tirara na ba te akin aki. Siya ka nga kan na iya. Kung akin ano kawagin ko ito girisan. Pan nakotari ki umtetay ri kayo. Nakotari ki umangkoy. Pasirin. Sinarin, no? Sinakarinira. Nagyaro yun na ba ito ko na kay kakunahan karinda. Derik. Ngaira, saki karinda. Kana ko tato ko
O ayo, punti tirara te akin debirita bo. Masina ka nga andin, sinari kinaban na yuri ay tirara. Mayo rinda. Ikarasa at makoro arte no wabi mano no wabi merwa. Ekatere abaur, nakatana no kora kigay. Tetapo asidi ni ay, ari ni ay dikira. Ngay mangoy. Kwaki ko na andin dikin tetapo tuwan. Masigay. Para sintiya so ang kami ni kabanay kami non makinan Kristo Yesu. Pakampere ni kanina Kristo ang kami akan pabasito wag na konon Kristo. Akete yuta yan anon Kristo. Taray, eto kikay te yuta ya kay tirara. Eh? Awag yan na pati yerene. Awag yan tetero, awag yan na pati inokamata. Awag yan tamani, awag yan na pati ayne. Pasitemen ng kami ni kabanay kami. Inanon Kristo Yesu. Ay manay ka na ko takampanen ray nan. O karawaro ay kakawong o taray. Sesuai na bandin ni kay. Do sari ni dong Yesu. Maya ka ang tumara na konteri kini tirera. Ata ka banen makoroan. Ang kanana bay Kristo ang kami. Kanano na ba na bay Kristo ang ko eh. Kanano ba ti Christian ko eh. O nakariki na ba Abraham ang kami. O tahan na ba naman na yaron titekan na ako yariangan nagitirera. Amen. No, sari ni kay. Sa akin mama. Pangingay sina mama, papunti tirara te akin. Mga resergi ni tirara ba, aswaya tirara ma yabakasibu. Ari ataya. Aba na tayo ba tieswari iyo tapota. O Abraham damay at ano ni maginigaban. Sarin ikay hindi kirayo. Sa akin mama. Payano na titirara te akin ay ngay lang kay titirara bo. Hindi po ngayon no makina ni Yesu Kristo. Awan na takwaw. Sa kagiri kisuwa kita buyan. Kuna tayo Yesu na teswa teman na idariku. Eta wika Yesu ngai takapani andi etata ni meom. Aki ari ki Yesu teman na. Saki mau, saki mane, saki mako, saki kaupai, saki te bairi kita wana. Ngai. E pun tete iyo. Ngai ya ena pun dia in mon ina no meom. Tara Mauri ya Yesu apa pun si ngai ya. Ari etata. Kuna tayo karawan pa ite bowa kara kita ko Yesu. Kuna akin ako inanon tayo ni bowa ke pai ka karok. Na kuna pun ako na pa ni kaines papun Yesu ngai ay meu. Yesu ay meu. Yaki kuna ka tutong akin tabay tuwan. Sinana ko inan naronan. Kuna tayo tong aran iyo ni pakanderia. Tangin at Yesu ka rin ni aranak. Karaway yang watera Yesu. Ay po peragi kain karawan ka ba ni. Makain non tiya ba makain na rin ano. Apenin po peragin tiara Yesu. Nanon na tiagin na bawro na ko yay binip. Raw. Tiara yung manibanda ka kanna to. O ngayon sipay ni ngariya. Inanon tiyon na bayo. Naramani ka nga rin. Mara tiyan ko ba no. Sinaki ko rawan. Kung naurin nga tabong nga tatapas yung tabuya. Wala pong ambong inumagriman ka sa amba ko. Matakaisipong anatapas si Yehoa. Eswam. Raw. Sinataro Mauri at isakari ka karawan mo napa. Taro Mauri at uwari kariki ko. Takawan suwa. Etete na kontrero ayun. Kauringira, tuwari kariki ba ni kabane. Mangayra. O sinariya ni kakauringan. Kakawagin ng debong. At tabas. Kuna karinia tamam masinam. Kunwari ay nanon teroro. Ay ko karinia yaya karo atay. O ante tayo yara kangay detay na kuya na karo. Kamagi ko na ang suwangin. At pa yasin na karo ay. Taray. Iapon ka nga teroro ayo. Yaki yung hiyapa teroro ayo. Yaki yung hiyapa teroro ayo. Mataya kinagigay. Inatima to desuan. Kuna kanina yata mamas. Kuna tay ka matay yamat. Ayo desuan mo ni banda mata kakawag raw. Kuna tayo yan nabure. Detay ya kura to buaka kan. Detay ya kana ko dorori matay sak. O tiaso tete na kon dororo ayo. Dororo ngai dan tepung ayo. Sinang iri ni katabua. Tebayan ba ana tebaya yuri muenga. Mausu ay karang na mais. Kuna tayira. Ipura ba kuna ira? Ipura kuna na ibay. Ay pun ibure na ba? Pa kuna na tebay doana. Esa gambay. Kuna tayo ko taron rom tiaro ni kewe. Tepure tekewe raw. Ipure na pata windans. Ipure na pata teakin na naran jama tayo na nun tububuntan. Sinaki teakin ni yarora. Tiaro ay yakis. Sinaki teakin na. Pa itabuakin na peron tiaso. Kuna tayo matay. Ate suwa katawin na kontrero ay. Ate na suwa tiaso na koy mo na ko pa sinaki matay. Punta matayan na rin pa ka na ba yung pero may karaw. Mataya ka na ta position, matatapo, rin pa na natapo tuwarang mandiriya tata. E kanlo ko yay, o kanta-kata ka yay. E matay pero. Sinaki idam win pero. Raw, suwa kita po na, tete matabayan ang kakawag, inakontabotan na matantapo ngayon. E kasi, isa ko rin at yarilo, nanatek. Tukwawa matakasteka, ay ang maguribay na.
Apen ko kon magenaswa. Amatuan nakitutok. Akarawagin to kuwa matis. Raw. Ibu akarawa irun tatan. Ibu ginana kyong yap. Ibu na ba itin iru yatan manayewa. Ibu ginana ba yakyong yap. Nakon na naswa teso. Te perita po wari karawa may dirara imin pong kagaya. Nako ya dirara po ay grisan ta pong ayo. Enariki teso paswara. Ang ay sinariki. Panabotan namat. Ni pong ay kay enaya namat teso. Ni pong ay kay sila. Na Korea kaya naswa inanoya mayayang. Ande te pa ya kakawak. Ay nanumakaya ki Isaac. Kaya tawa na swat Yeswa. Mauni makina ni Yesu. Mwanta kakawag. Ana swat Yeswa. Iya iriri mauni makina ni Yesu. Kana ko tau ba ko makina Yesu. Kairia makawagin ang suwa kada buina. Paswa ipenetain suwa kada buina. Ay punti matuana ban nakitok. Ito ko tataya ng tako sa suwa bimau o bimau. Akapaya ka nakakawagin na suwa. Baong andiya indo kung takay ni kami awari. Ang andin inanon takawa ni mataruana. No, seki ko nando ko. Hindi may wari ka na ba seki. Iyakin mo na teswa irora. Ngayon na tukura kaya kasinara ko ikarawa. Asanin mo na suway na nora. Meron ka Yesu kung kaya kataman na tiyo madara kaya ka. Hindi tayo yari ba. Tira araw ba nakamewak. Ay, dada Yesu nga ngay. Kawagin suwa. Kawagin suwa. Nano na, ito yung Yesu. Baka na ba ko kawagin suwa. Kuwasan kamewak. Iyo timetikin nako kawagin ang suwa. Kanako kamewak. No. Itaray na Yesu ang tatay di kaya. Ay ka nga, yay pa yay, tangirian ko roya, ibugim. Itangirian ka ni pita meom. O narik ba sa kao ka na desu, ani pita muyangam. Benarik ba muyang arang kakukuray. Itangirian ka rin ko ba mane, o tiyay ni ako po. Inanon tatay di kaya. Wagi kan ka nga ko ni Yesu ang tatay di kaya. Yesu na ko may rin, inanon mew. Yesu, karawa ta ba, yayaki ko naan karoya. Hindi ka rin masuwa kita po yun. Itaya ka na sa kapara-para, ang ginagawa, Dwight El Moody. Tuwai di sa kabarabara ng ginag di evangelist. O teman na tiyay ng ganda. Yawutan na manasin na nakon di sa kabarabarayo. Payatangin na nasin na temanari. Benaka Mauri taubay. Mati sa kabarabarayo. Yung miniban na nakabarabara. Dumandap. O ang gipan na nakabarabara. Dwight. O yosin ako na pa. Ang yosin ako. Apa ng tibi pato ko nagbanang ka Mauri. O tiyay niya iyo. Iyatawa na manasin ang kaya niya. Ina nakon di sa kabarabarayo. Benaka Mauri ma. Takamimi pare. Yana pa na sinayo pinakamauri mati ayarawa. Yatawa pa na yakunan na yaron hayo. Yung nga ni manono ti ay na yun ni manono na sinabi nakamauri mati sa kapara-para may apon daw. Yaku pa nako. Yaki tayo patiray dik. Mangkiyan ori ang kaya kapara pa na titiyayo. Ay tanan mapuray karani yan ay ibay na. Ayan na nakanta ni nga anang anagi bayi kay rundi sa kapara-para ngayari. Yaki kanang kau kabay na nakundi sa kapara-para. Daw. Daruwa manong ang tatay kayo. Yay da ba ya, ako tao matuwa yan na ba nanon meom da bongay. Daw ito ba ya, pang tao ko na ba, isway lang na kororo yaron meom, mamusun da bongay. Payay da ba ya tao. Ayaron na ba dati ya, tao at maaparayo. Yesu, iswang inantay di kayo. Ay ko na ang bukida. Pasina ko na ka na ko'y bahay ka na ataw yaron meora. Pasina ko na mewagin suwa, inanon meora da bongay. Payatawroyan ako'y, nga para yamburi akin ko. Itawroyan ako'y, ni bitameom, di tayo di kaya. Itawroyan ako'y Yesu, ni kariki ko batamane ako bo, at yay ni ako bo. Inanon tangiran na, matangiran na naso. O kawakinan. Nakondagan tayo nga pong, sinanura tayo kan na napangot at Yesu, ayaki ko na anuruwaki. Ani kanuan na rin na konting nga pong, mayutukin kanuan di tayo di kayo. Aw kanta nga ba, inabibit yun, ay nanon tayo, nikabutan ni Pia, ay nanon di tayo di kayo, ay nakabutak. Korea, amo sinna no kon deso ngano ba ko kan pitam muyangam de bongayo. Ngkaki ay pa ay kasan di kinano muyangam ay ka asan no siya ay bayasan urwa ka kana swat yeso. Ngano ba ko kan kangay ba ikan kawagin na swat yeso. O nurano na nakakapay yeso na kon muyangaw mahusu. Korea ante pepan. Pat yeso ay mak. Mak ay kon ani pitam meom de bongayo ay kon ani panipita te pa ye iridi kinakon na mouse mamusu de bongay. Ekonani kari ka musu ba do suwe ana pendang ni ka kuray. Ekonani kari ka muyang ba te muyang ana pendang tatang irak. Te muyang ana yai tiraw yai. Ina yai temano yai. Ay na yai Yesu yai. An kanawan be ba na kabutag ka makore na ba kan ni ginag ami feedback ibogin kanawan temaroro the topic in the tayo kayo. Kamrara po ako na panente kiroy.
era pa te kongoran te kayo, ora pa tertakeng ilai. Ai begini kanuan te tadi kayo. Wara te tadi o manu itaku pa erang nanari. Erang ini ke kasihan dari asan de ke ora ke. Sina usia kan peso pa anak ko mai nangani la kunara te korana. Te yo. Ye kan te beba ne nakabutaki. Nakabutaki tiram feedback begini te kongoran tadi kayo. Punaruna na tadi. Ko kuria na feedback. Begini kanuan te tadi kayo. Ang kuwe o komenta kun de live. Ya ki maninga te akam ko konan leave ang comment. Dita pare komenta ko de Facebook de YouTube ko leave na be ang comment ye. Aya sinabusi ya kan beso ba akira kina mo iga iba na kana ko kuna ito krana. Ako rin tayo. Ambesi na ba kan beso? Tis. Just one, two. Just one, two. One, two.
taun ke ari e takatite Hespeni pirira ke akarava e mo ante me yuron Kugangan te meni meyurai au tega na gotigan Hayo aya kai kameni ki benako Yewa kau ribidina kuntiran Oya deu ribidina tandai Awau kani jiwa menggatan te meyu Ini di bate bayi tanggan Ini di bangayan tiga Oya di bate karikai Kataku dewe Kau ribidina kuntiran Ayay peni bila penandai Awang kariki wabun ka Tande meyu Ini di bate bayi tatangkan Ini di bangayan tiga Oya di bate karikai Kataku dewe Kan rapa kani beso. Kan rapa kani beso. Kain korbu. Ukanta ni ngana be sen no kana be mi track. Sa mga busumay kami na kumoy kay pakan nangani na be kuna mito koran. Ano ko tadi kayo. Aya kain korbu. Ay sa busumay kami na kumoy kay. Kaya punta ben. Kira kain korbu. Na mga kakarigi au katanwata. Ay bukin de sande ayo. Yay disusuo ay nakarawak de bukin de tatandara o de sok. Ay ari kana kung panaw di tayo kuya de komenta kun de Facebook on the live on kaya de kung oran de radio. Ena yay disusuo nakarawak in titawe e po kay de kung oran tayo yon ng poy kay. Tawa di tala ni suwan de morning abong Sunday. Ay kauling tinis. Ena kaya de mesu no bakana kontay, de montagne mesu. Ibukin suwan de tatandara. Terus nagat jamarake ibukin suwan de sok. Timshin dari yasan katanotari ma katanotari timshin nari goto kayano ayak para ina paini kapani aki ari ki napatam. Ya pun kawasan na mai sila dili kare wari ni mena yai detai ari napatam detai ayo. Ketim detai. Kana to orang ni kawai nangi ko sini takan kasini ari yo ngayo ko fit ko goro kun dili kare menganang wari rik. Ay, siya po sumaya rin kan gorubu. Kanta ni kaya tahu roy kunami kan gorubu. Sinakakin ako ya kan biasa. Ay, kanta ba kan gorubu? Kamakira kin ako mo kay.
This. This. Hey. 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 Hey.
Ay, sikarabaya kani korbu nukunaya di asan nanganya tayo. Tiakan na natangira tewe ay Yesu. Kampasin na ba kani korbu kanang panaroy anang temero ako na miya de kamani nakuha tayo kayo. Ay kanya beba ya asay araw meton tayo. Nawari kya. Ito ko ito mo ay. Era ini ko kongora takaraki. Iti na baya inano. Korapan jerong-jerong kaya ng feedback ako kasan ranari. Ni kasan nakuha tayo. Kaya kuryente mo sinipya ba wali kayo. Ako wan. Besi na pa ino pagtaw ya. Ikarapara pa. Pairang sikiroy. Takapara-para. Ikarapara pa pairang sikiroy takapara-para. Sisirag. Si kami awag in tesuan tayo kay. Si kami awag in tesuan tayo kay. Kupasin naman ng feedback di ko tayo gamihan sisira kada ko saan tabigan tayo. Si kami awag in tesuan tayo kay. Ako ang tali nga tali kaya mano ade ko ng feedback awan sisira tayo. Nakunti nga pong ako ang tali nga ba kaya kakam sisira kayo. Si kami awag in tesuan tayo kay. Kupasin na ba ay nabog daw eh. Era ini ko kongora men katekin ano era pariki. Era pa napagtawa de feedback na bayo. Era ginarap nakapara-para. Ay napag de Joshua yay. Era pa ba siya mga kaulingaki. Sa mga kaulingaki diki naiwakinan na anaswat Joshua ang kay. Kay si puno maninga. Kay si puno maninga nako on naki kororoy. Sinakataya, nipita, may ngaran di bungay. Nakakabayag di sa kabara-bara. Kupasin na ba, bugin di, mo sinano di, kuwasan ni Korea na pinunod di feedback ayo, na dumasin biya ba yo? Ay, nubag tawe. Tiyaso ay narani ko yun di, amiyang wani kapan na kikuya ko ye, bugin may amuso. Ikaraparapan da kongoran dai digay ba mga anganay diota roy ni kanuan Joshua. Kurara pa de desa kaparapara de dai digay. Kurapa. Ko pesin na ba na be na feedback ayo ko yerona ali kwasan na tayo ni mga kota ligi ali kwasan na ben na tayo. Eno pagtaw ya. Era pa sa kabara-bara, di tayo di kayo. Ari sa to ayay, ari sa ata ayay, punganan depay at deswa. Ari ki, anak, kabarado mo rin na, era pa sa kabara-bara, di tayo di kayo. Ari sa ata ayay, punganan deswa. Punganan depay at deswa. Ari ki anak Grace, ari, sa team ito, ngayon kami, meron di tayo di ay, amen. Nawag daw eh. Itangina na ibubuog Yesu na kon nauso. Ge mengaw. Ditay ay erara pa. Kora pa ay nabag daw ya. Just wa enarani ko. Nalo na miyang wa de ko sa yung ko yang yan tayo kayo ge kumusin na tayo kayo. Ibugim na muso. Ako wan. Inabag daw ya de tayo kayo. Ere ki pa kauring akin ino na rausu.
kawakinan na nasot Yesua kita buina. Dia kina yarat ya pa na kita kemana kanta ningat Yesua kaya nasot Yesua. Irori mentemero nakon kaidan auzu era pa. Pesin na bana bang ko ya de ko corona ben ko ana ben feedback dai kayo. Ina pag na beto ya. Era pa ta ko ngora era ngitamero ay ponga na. Era pa ti kiroi ti waki. Amen. Ko pesin na pa. Ina pag daw na ben feedback dai kayo. O kanta ni ka ba yasa di doon ari? Di kan? Ay, kapanyan na ayo. Era pa para enang di nga ano. Bengaw era pa sinang data kiroy. Punte Ponsi merena ume auf Tira di tiyatan medang ayos nakarawaran taray. Ika para mo rin di yagiroy nang water ang di kurbo gay. Ponsi merena ume ika para mo rin di tira di kurbo gayo. Yoruaki ara oh sorry ika para po rin ako yung mga oh inipag tawin din tira nari nang feedback ya kukuli ayo kura pa ng feedback that's why nakakapay ako ay naroni ko namiyaw ni kapen inipag tawin ng feedback ako kukuli yan dahil kayo. Sinauringi kami hindi narataro. Kami ni kapen Aki kamaroy yan tadi kayo. Ako ya komenta ko di live. Ko na leave ang comment. Dito ba komenta ko may. Sina kani kinaya jugin na yun naratar. Tabare ko minayay. Sina tataro ni kay nila sa buberaki antar. Tawe sinapoy ko si kaitaw ko ndi tayo di kayo. Si kaitaw ko bugin ti Taeka ki am Taeka di sa nung rakin tayo. Ari-ari ngi nanurat Yesua. Si kakuwa tamera ba am Taeka sung rakin tayo. Ina ko na ni mga kokaron. Dirita kaya tamero ay merenda tamera usu. Merora o wakiatang ina kiror. Sibusi ko tamera kuna mamakuri nanurat tamerina ko. Kuna kamakura am soy nanor. Pasina mewakin na inoni meaura. Pasong ni kororoy inoni mekinam temer. Kuna bukira kuna kawakin na Yesua. Nanora e papa kipasi kandang riyan. Nikan dita na ko ngorara Yesua. Nikan kita kakapaya de meiro. Sabu siyo tamera kuna bukira. Kuna kararoy le mena makurito wale buaka. Ali na kuna nuru a mengara. Na kuna nuru a arora. Dita ki merora. Ikatang ila kirora. Ako na roni na tami merori. Ni ko karon tirita ki. Imerinaran. Nakiatang ila kirora. Sibusiyo ko tamera. Nanure papa kipasikan mga owa. Kanuan ti ngabong. Pasina mga data na bet Yesua. Ara porong inon nam tek. Sabu busiyo ko tamera.
Poko na ronira. Ani kawakinira. Apia korog pani ka ben irura me apora imenom. Sibusi ko ang kakapaya na koira. Morari ki ngaira aki aurua ki mengara. Ngaira ki aurua ki rausu. Pegari ki jaswa. Sabusi ko kuna ronira. Sikawawa pa. Kote meto ang tangidira. Sibusi ko kuna ronira. Pahay ni ka ben ke sukunan kaitara inon ti meaway. Sibusi ko na ika istakin ke sukoroy. Meni kororoy na simba Yesu Kristo. Apo ni ngayi araw awar sa kameo. Amen. Panda utia kan ikakaitaw na kami tanong ngora kikam timeton loroni yan tayo kayo. Ay ko wana tia ka Jesu ay makayo kakang. Ay di nga jenan. Nakunti nga apong sinami nga kain na ben Borau yang kami. Sa mga ben nga ni kaspok na natangi na tuwe. Nakunti kinti nga apong kanya babagi. Ka kanasuwa kanunti nga apong. Na natangi na tuwe. Inakabay kami Jesu. Ano running kami. O kanta nga ba di ako ngoran tayo kayo. Kam nausan ako ni kami. Akan na makuriyan ng kami. Nakabayan kami Jesu. Kapag sinigin na ba? Good night. Ni ka ben. Ikarap ako rin kami ang kuya. Kung meta ko di live. Kura pa na ba bukin. Rona kila ilom. Dita pala kuminayay. Kung nakakapayan na ba. Dita pala kuminayay. O kanta nga ba. Kung naubutan na ba. Tirong-rong ayuan. Makuriyan ni mayangam. Ang kuya na ba. Kung oran di radio. Kung pesi na ba. Laban dita pala. Kung oran may. Ako ang taning hanap ako na makuriyan na pwede kanuan ti takong oran tayo kayo ni may ngamba na kuminayay. Jesu nakabayan ni kaben as na penalty kayo tayo kayo. Good night ni kaben. Ay, nakurang ni kaben sabi na ako kung chiketin ni kayo pas na kayo ni later.